Anay usa ka inspiring story sa usa ka apuhan nga bisan pa man siyang pangidaron nga 66 anyos mitungha gihapon kini siya. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Sa edad nga 66 anyos, maglisod na paglakaw si Victoria Pino apan wa kini makapugong kaniya sa pagtungha matag adlaw. Gani, kada adlaw siyang gikinahanglang musaka sa hagdanan kay anaaman sa second floor ang classroom sa grade 11 nga mikuha sa ABM kun Accountancy and Business Management. Sukad misulod sa klase si Lola Victoria, nasuod na niya ang iyang classmate nga si Jikel Permasio kinsa mo'y kanunay moaga kaniya. Ang gusto naman ka-subject teacher, ma'am, kaya ni-welcome man niya, ma'am, nga siya nga. Kanang, okay, let's welcome our new classmates. Sinanay niya, na-shock, ko ato, ma'am. Kaya kanang nadimi, kanang very inspiring kay ma'am, baka napay inana nga, kanang mo strive hard pa, ma'am, para mo eskwela, ma'am, bisag 66 years old na siya, ma'am. Mato ni Lola Victoria, naminyo na ang tanan niya mga anak, ug pulos na nagtungha ang iyang mga apo. Patay na usabang iyang bana, busa inay magpuyo sa balay, ug maghuna-huna sa iyang mga gipamati sa lawas, nakahukom siya nga subling bairon ang iyang kahibaw. Tungod ni ini, may pa-enroll siya sa Looc National High School, isip senior high school student. Mura mag nakita na po, ma'am nga, murag maptik bata ba, ana, kaysa mana ato sa atua, mura man luyata, dakanta o kuan, muna nga, ni agad ko. Nakagraduar na sa high school si Lola Victoria niadtong 1972 sa usa ka pribadong tunghaan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan tungod kay sayo siya nga naminyo, wa na siya makatungha pa sa kolehiyo. Aminado si Lola Victoria nga naglisod siya sa math subject busa inay mo padayon sa kolehiyo ni balik siya sa high school. Maglisod po sa kuan, sa math, mga subject, ano. Muna nga, labi na sa pagsuwat nga ko, ma'am. Kung hinay na kahit kung suwat, muna nga, daghang ko nga nakuha na obserbaran sa akong pagkuhan. Sila. Mapasalamaton hinuon siya sa tunghaan ug pagsabot sa iyang mga classmates ug teacher. So I told my students, you find inspiration with nanay, we call her nanay here. You find inspiration with nanay nga. Even though she's like that, she still had the enthusiasm to go to school, to go back. How much more with you? You're still young. You have all the energy in the world. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisda.